Sa ngalan ni Samahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Ano yan usab ang tulumanon na giuluhan lanog sa kamatuoran na ipasiugdahan sa Bible Apostolate sa Diocese of Tipolog uban na sa mga giinsakpa niini nga mga Catholic faith defenders nga diin kining ubos niyong alagad usa sa sakop. Okay. Ayaw kalimot nga kining maong tulumanon ubos kini sa pagtugot sa atong halangdong obispo, the Most Reverend Severo Caermari, uban na sa mga kaparian nga mialayon kaniya sa pagpangamahan dinhi sa atong dapit. Kay atong o akong pagyukbo kinila. Ang kusang dili na to kalimtan, no? Ang atong pagtahol usab, no? Pagyukbo sa atong station manager dinhi sa 92.5, no? Si station manager Jed Upila kubana sa atong amigo nga engineer, no? Sa technical side, no? Engineer June Demil ubana pod sa tibok youth staff dinhi sa maong estasyon, no? Akong pagyukbo kanilang danan. Ayaw mo katingala nga lahi na usab ang inyong mga dungog karon nga tingog o makita, no, sa live stream tungod kay atong giproksihan, no, si Attorney Abbas nga mao gyud kini bang regular gyud nga magsisipya ani nga tulumanon. Okay, nagpahibalo siya nato kagahapon pang dili siya makaari karon magka-program o kita mao'y itahasan, no, sa maong pagpadayon ni ining nga tulumanon lanog sa kamatuoran. Okay? Atong pagtahod usab gyud, no, sa mga kaparian nga mao gyud naningamot nga mamugna kini nga tulumanon o sa mga mitabang nga mamugna kining tulumanon o naghatag kinabuhi, no, sama ni Monsignor Ramil Curong o nga karon na assign na sa Rojas apan gisuportaan gihapon kini nga tulumanon nga kini magapadayon karon. O sa tanan no nga siguro wala na ko mahibaw nga mitabang nga matagaan yung kinabuhi kini nga tulumanon, no, atong pagtahod kanila, atong pagpasalamat kanila og sa Kasiga Turbo Old Pilsin nga sa atong nahibawan ang na mga mialayon ani gyud nga pagmugna suporta niini nga tulumanon. Okay, akong pagyukbo kaninyong mga sakop sa grupo, no, sa BA Bible Apostolate CFD, akong mga kauban akong pagyukbo pagtahod kaninyo sa mga nagtanaw, naminaw, okay, mga Katoliko o dili Katoliko, akong pagtahod, pagyukbo kaninyo nga tanan. Okay, diretso ta. Atong hisgutan karon kining mahitungod sa authority o otoridad sa pagpanudlo. Ato sang kutloon ang gipahayag ni Apostol Pablo sa Roma Kapitulo 10, versikulo 15, no? Roma 10:15. Adunay gipamulong ang atong usa sa haligi, no, sa atong Kristohanon nga simbahan o kapunungan nga mao si Apostol Pablo. Doon na siya yung mga napamulong mauni o grita manukad, no? Unsaon man pag-preach o pagpanudlo kung wala ka gipadala. Sa Tagalog ano ba yan? Napadala o sa Bisaya pinadala. Sa English sent, S-E-N-T, Sierra Eco November Tango, sent. Okay. Kung saan man kuno pagwali o pagtudlo kung wala kagipadala, unsa may bot pasabot ana. Okay, ang buot ipasabot ana kana bang gitagaan kag katungod
o authority nga mohimo ana nga buluhaton. Okay? Nganong importante gyud ni nga kini bang matuki nato nga bersikulo mga tinahod nga tigpaminaw ni ini nga tulumanon. Importante ni nga bersikulo ang mensahe ni ini tungod kay naa diri ang hinungdan kung mapakyas ta pag hisayod o kung nasayod ta niya wa na to matagaig bili, wa na to mapuy wa na to makinabuhi ang mensahe ni ini nga bersikulo. Maunay hinungdan ngano nga kitang mga Kristohanon wala maghiusa niining kalibutan na, no? Nganong mayon tag wala ta maghiusa tungod kay dili man ta nagsama og mga kinibang simbahan. Nya lain-lain ang mga description, lain-lain ang mga giila natong universal pastor o kanang gitawag og international pastor, di ba? Matag grupo di ba naaman tay universal pastor. Siguro sa ubang grupo dili universal pastor ilang description o tawag, na ay grupo nga ang ilang tawag sa ilang universal pastor o international pastor executive minister, di ba? Na ako'y uban ang ilang tawag sa ilang universal o international pastor kanang chief shepherd o labang shepherd, basta leader, no? So mao na ang uban pod dili pod mo tuo ana nga naay universal pastor. Okay, now sa pagtuong Katoliko, ang universal pastor mao kanang pope. Ang but pa sa puta na father. Okay, mo nay takdo og haom kay na nga description sa leader kanang father, no? Nga naman kay ang atong example ana kanang kana bang head of the family, kanang leader sa pamilya. Unsa may itawag nato ana? Di ba, father? Unya kahibalo po siguro ta nga kanang titulo nga father iya na sa Dios. Di ba? Iya na sa Dios. No? Father. Okay. Ngano man nga ang head sa pamilya, ang ulo, leader sa pamilya, nganong kana mang titulo sa Dios mo'y gamiton? Wa mo kahibalo ana? Kay ang mga head o leader gud sa pamilya, father figure man na sila sa Dios. Father figure. Pero kung atong sabton o i-distinguish ang gibug-aton o hierarchy, now ang Dios nga creator ang magbubuhat sa kalibutan, no? Ang atong Dios, okay, siya ang father nga kanang gitawag natong langit nun o pinakalabaw, mawa na'y mulabaw pa niya. Highest father, okay. Supreme father, no? Nga na'y gihangad, ambot pasabot, wa na'y nilabaw pa niya ang iyang pagkapader. Kaya siya may creator, siya may tag-iyas kalibutan. Now, ang pagkapader sa atong mga head sa pamilya, figure lang. Figure. O naay gihangad nga mas labaw ang Dios. Di ba? Okay. Mausap na ang mga kaparian atong mga leader sa simbahan, mga father gihapon na. Pero ang kalainan lang, kay ang uban god sinayupon man nila pagsabot. Ngano mo kunog tawag og father ng mga pastor sa simbahan o mga leader sa simbahan nga nagingon man si Kristo diha sa Mateo 23:9 nga ayaw mo pagtawag og amahan diri sa yuta, no? Okay, kana nga interpretation god tungod na sa dili mao nga interpretation, no? Dili man gud tanang mga tudling o bersikulo sa Biblia nga sabton literal. Pero sanang mayong kag kung makasala ka, makapangawat ka, ginamit ang imong tuong kamot putla na. Kaya literal nun gina nimong putol ng imong kamot kung makapangawat ka, dili oy. Ang buot ipasabot lang ana allegorical nga buot pasabot nga undangan na nato ang pagpangawat.
Dili kay literalon yun nga kana bang putlon gyud nato atong tuong kamot. Di ba? Oh, kana pong ingon nga si Kristo ang kahayag. Oh. Nagali teksto po nga gitawag og adlaw kay kahayag. Dili na sabton nga kanang hayag ang kasiga. Oh, okay. Oh. Pinasumbingay lang na. Oh, kanang mingon nga si Kristo ang dalan. Oh. Dili man na sabton literal nga dalan gyud nga kanang agianan na to ba, kanang lakwa na to. Kung inana. Kana pong pag-ingon ni Kristo nga ayaw mo pagtawag og amahan diri sa yuta, dili na sabton nga kanang titulo nga amahan gibawal na nga gamiton sa tao. Kay kung mao nay sakto nga interpretasyon literal na, sayo po din nang mutawag tag father sa atong mga head of the family. Di ba? Unya sa Biblia, daghang mga tudling sa Biblia nga masabot gyud nga father gyud ang kanabang mga leader nato sa simbahan. Sama ni Pablo sa unang Korinto 4:15, ingon siya nga amahan siya sa mayong balita. Oh. Si Abraham, father of faith. Oh. Niya si San Juan pod, apostol. Kung atong sabto ng iyang gipamulong sa 1 Juan 2:18 o 19 nga ang mga faithful nga iyang gisulatan, iyang gustong pahibawan o basayod sa iyang gipamulong, ang iyang description, ang iyang gitawag, mahimo man unta nga muingon siya mga igsoon. Pero diha sa 1 Juan 2:18 o 19, masabot nato nga kanang tradisyon sa mga Katoliko nga tawgon og father ng ministro o kana bang servant of God, ilhon yun na nato nga leader nga ang description ana father. O na 1 Juan 2:18 o 19, kung basahon nato na ang gi-address, gitawag ni Juan sa mga matuuhon, mga igsuon dili. Okay. Pwede siya moingon og mga igsuon. Oh, denoting po sa equality. Pero tungod kay leader po siya sa simbahan, sa iglesia gitukod ni Kristo, mao nang katituluhan po siya, ilhon po siya father. Di ba? Parehas gud sa mga pamilya na to, mga head of the family, equal ra ang atong pagka-father. Di ba? Oh, equal ra ang atong pagka-father. Oh, pero natay subject pod sa atong mga pamilya, ubos pod nato ang atong mga anak. Di ba? Ingon na. Oh. So, ang pagka-father sa mga pare, dili na sabton nga maunang pagka-father sa Dios kay gibawal na. Di ba? Oh, mao po na ilaing explanation pod nga buot ipasabot anang pag-ingon ni Kristo ayaw mo pagtawag og amahan diri sa yuta, buot pasabot dili nato ilugan ang pagkaamahan sa Dios. Og ang Katoliko, kung tawagon mo na itong father ang pare, wala na magpasabot nga giilugan ang pagka-father sa Dios. Okay. Kay sa pagtulon ng Katoliko pa lang may tungod sa Dios, ang pinakalabaw ang Dios. Highest, di ba? O muna gitawag nag Holy Trinity kay tuluman ang persona. Niya wala gyud giapil ang mga pare diha nga atong itupong mao na nga kanang interpretation sa mga ninyong mga dili Katoliko nga gani ako pod mao po niya ako una sa una o nang hapit ko mobiya sa Katoliko kay wa ko kasabot. No, abi na kog sayop ang Katoliko sa dihang nakahibalo ko nga uy mao ni ang tinuod yang gitudlo sa Katoliko. Dili na sabton day nga kung tawagon na tong father ang mga pare nga giilugan ang Dios sa iyang pagka-father. Dili na. Di na mga igsoon, no? So mao na, no? Kani atong hisgutan nga kanang naa sa mga authority, mga leader, mga father na. Una mga pare, father. Unya kanang sa mga amahan pod, siyempre hinumduman nato nga ang pinaka-highest jud nga father o amahan ang Dios. Pero diri sa yuta, naapoy kanang gitawag nato Pope. Tingali mo ingon mo nga adi man babasa na sa Biblia Veritas nga tawag og Pope ng Universal Pastor. Wa man pud magtudlo ang Katoliko nga mabasa na. Okay, kana bang moingon ba nga asa man mabasa sunod sa Biblia kanang termino nga Pope,
misnomer na. Yan naman. Kay nganong pangitaan man tag bersikulo ana nga ang Katoliko man magtudlo nga mabasa na. Di ba? O na nga sa mga debate bitaw nga akong maatubang, di yun na mas mawala ng pangutanaha basta topic Santo Papa na. Nagyo ng pangutana nga asa man mabasa sa Biblia kanang pulong Pope o Santo Papa. Misnomer na. Kung wa mo kasabot unsa ng misnomer, ukba ninyo inyong dictionary. Sagot pasabot ana. Kana bang wala matunong ba? Okay, ngabot pasabot nga kung maingon ta nga misnomer na nga pangutana, but pasabot ana nga dili na dapat ipangutana. Oh, kaya naman, ngano mangutana pa man ta ana nga ang Katoliko wala man pud magtudlo nga mabasa na sa Biblia. Okay. Later terminology lang na nagigamit nato sa usa ka katungdanan nagipasabot nga na sa Biblia. Parehas gud ang Trinity. O kana ra bang mga musaway ana kanang moingon nga ay magtuuan ng Pope kay dili na mabasa sa Biblia. Kana ba kung iyon na ang inyong pangunahuna, ayaw hapon og tanaw inyong mga doktrina, inyong baruganan kung naaba pod mo gituhuan nga ang litra nga gigamit wala sa Biblia. Kay kung sawayon ninyo ang Katoliko nga magamit og mga termino nga wala sa Biblia pero ang pagtuo ang gipasabot na sa Biblia unya kamon ingon ana pod na pod ay mo termino nga gigamit nya wala sa Biblia, di matawag mo nag inconsistent. Misnomer gyapon mo ana. Di ba? Unsa may example? Sa iluan ko kung mukatawa ko tawa mo ko sa napagyutaan ng mga emosyon ba, no? Okay. Sila pa mukatawa mo gyud ang tao. Pero angkon ko nga naay panahon nga dili ang ikatawa niya, mukatawa ta niya. Part na sa atong mga imperfectness. Okay, okay nga murag naanda na to nga dili supposed to be na wala lang ko kapugong ba, no? Okay. Sa ilo ako ana, no? Okay. Now, mao na sama anang paggamit sa pulong Trinity. Oh. Kung himuon ninyong argumento ba nga ano mo tuo man tag Santo Papa o Pope nga di man na mabasa litra por litra sulod sa Biblia. Misnomer lagi na, dili ninyo na ang ipangutana kay ang Katoliko wa pod magtudlo ana nga mabasa na litra por litra. Later terminologies na nagigamit sa pagtuo nga naibasihan sa Biblia. Now, unsa may gibasihan sa Katoliko kanang universal pastor tawgon og Pope o Father o Santo Papa. Kanang sa Isaias 22, 21 o 22 nga kanang leader nga tinugyanan sa Yahweh tawgon og Papa o Father. Nang Papa kinasila man na. O Latin ba? Di ba? O sa in English Father. Yan naman sa Biblia nga kanang tinugyanan sa Yahweh tawgon og Father. Sa harapon ninyo Isaias 22, 21 o 22. Example lang na, no? Kanang Isaias 22, 21 o 22 dili gipasabot diha ang Pope, pero gigamit natong premise, example nga kanang tinugyanan sa Yahweh tawgon og Papa o Father. Okay, kanang sa Isaias god 21 o 22 si Eliakim may gipasabot anak katong gipuling nga prime minister leader sa gingharian ni adto nga katong ang hari gani nga mao si Hezekiah kung wa ko masayop, no? King Hezekiah nga ang iyang tinugyanan sa Yahweh o iyang prime minister si Shebna, pero wicked dautan man nga pagka-leader sa si Shebna kani usan gani po ni siya sa example pod nga gamiton sa pag-explain na to paghatag og katinawan nga dili sabton nga kung dunay mga Santo Papa o leader nga Katoliko nga dili maayo o dautan sabton na nga ang maong simbahan dili tinuon. Okay. Kay sa Biblia mismo naani mga example na katong mga gingharian sa daang kasabutan sama atong si David gani, hari gani gyud, nakasala. Di ba? Oh, yan na ato'y hari nga si Hezekiah nga ang iyang tinugyanan sa Yahweh, ang iyang prime minister si Shebna, wicked, dautan. So muna nga ay mo katingala kung naapoy mabasa sa history nga naay mga bad popes pero pila na sila kalugas. Gamay na sila ikumpara sa mga Santo Papang buutan. Di ba? Oh. So mao na no
Ayaw mo, undangin ninyo ng huna-huna ba nga, moingon mo nga, ang Katoliko, dili tinuod nga simbahan, dili tinuod nga iglesia, tungod kay na mga bad popes. No. Kung ingon na inyong panghuna-huna, di, gamiton po nato na ato nga argumento nga undangan nato nga ng pagpasakop sa simbahan ni Kristo kay naay Judas. Di ba? Di ba? Oh. Okay. Di ba kung ingon kapila gyud ko kay encuentro na nga ayaw mo tuwa ng simbahan Katoliko kay di na tinuod kay kanay mga sandupapang buluyagon na mga bad popes. So ang line of reasoning nag-ingon nga tungod kay naay bad dili na tinuod ng grupo ha. Di sa ito pa, dili ay tinuod tong simbahan ni Kristo kay naa may gahudas. Di ba? Si Kristo o ang Dios gaalaw man nga naay may himong hudas. Di ba? Pwede man niya pugnan nga dito mahimo ni Pedro o ni Judas tong iyang dili maong gibuhat nganong nahimo man gyud do. No. So, kung moingon ta nga ang Pope na may mga bad popes, so di na tinuod nga simbahan, dili na ang gisugdan ni Kristo kay limpyo tanan, walay badlungon. Way nagpabadlong. Oh, sa pagsugod pa lang sa simbahan ni Kristo na anay nagpabadlong. Usapa gyud sa mga apostol. Si Judas. Di ba? Si Kristo pa yung gapili niya nga maapil siya sa mga apostol. Di ba? Oh. Na gani si Pedro pod ang tinugyanan si Yahweh na si Piat pod. Di ba? Katong iyang gilimod si Kristo. Then doon na siya napamulong nga wala masubay sa kamatuoran nga na nahinganlan kay siya Satanas. Di ba katong sa Mateo 16:23 ba to kung ako masayop katong giingnan siya ni Kristo nga pahawa Satanas. Pero dili gyud si Kristo, dili gyud si Pedro mo iyang gipasabtan nga Satanas. Ang Satanas kadtong ni sulod una sa hunahuna ni Pedro nga motoy nakahonghong siguro, nakadikta niya nga makasulti siya wala masubay sa kamatuoran. O nga, pasabot nga si Satanas tuwa sa hunahuna ni Pedro atong higayon nga sama ra nga giingnan siyang Kristo nga pahawa diya Satanas sa pahawa diya ni Pedro. Oh, ana ba ana? Iyon na no mga igsoon. So atong gihisgutan ning kinibang authority sa simbahan nga dili nato wad-on ng panguna-huna ba nga kung kinsa ang gitagaag authority ni Jesus Christ, magpabilin na gyud ta diha. Dili ta moingon nga na may pope o pare o obispo nga nakasala o nasipyat, nakabuhat og daotan. Wala na ang authority sa simbahan Katoliko kay nganong naay mga ingonana. Sama ra po nas pag-ingon nga, oy, nawala na di ang pagkatinuod sa simbahan ni Kristo kay naay Judas. Gani kung basahon nato sa mga kasinugdanan gyud sa aning simbahana, iglesyaha, baling saway ni Pablo atong iglesia sa Corinto kay naay mga nagbugna og mga dibisyon pa ng bahin-bahin. Kani hinumdum ko no nga sa mga dialogue na ko sa Facebook, no, sa social media kay mo engage magyud kog mga dialogue kay mandato man muna sa atong simbahan kay kana kong dialogue one way of solving conflict. Hinoon dili po na ingon nga masulbad yun kay kanang dialogue duhare paingnan ana magkahiusa o magkalayo ay hinoon, di ba? Muna kanang mga debate naay mga debate nga fruitful nga tungod kay nakasabot niya healthy rapor nga debate o nagkausa. Oh, di ba? Oh, nagay ko yung mga nakita nga mga Protestant nga nag-convert sa Katoliko na nasa social media, makita po na sa YouTube na ilang mga testimony, sa ilang mga interview nga nung na-convert sila sa Katoliko tungkol sa mga debate nga ilang nakita. Oh, naay debate nga fruitful na apoy dili fruitful. Labi na katong mga debate nga binurong kanabang pahambugay lang. Oh, kinabang basta no kanang mga destructive mga debate. Oh, kung naay destructive debates na apoy constructive mo nang ako musupa ko anang giingon sa uban nga ilag yung i-totally disregard ang debate nga moingon sila nga undangan ng mga debate. Ako supa ko ana kay kung dautan gyud na gyud ng debate absolutely kanong na may debate sa eskwelahan, ganung na may subject nga argumentation and debate.
Di ba? Sa Senado, kung maghimog mga balaod, magdebate man. Di ba? Muna nga, maka nagali mga pastor, mga ministro nga mo totally disregard yun anong debate. Mo pakadautan yun sa debate. Ako, iyo ko mo subscribe ana. Oh? Kay sa akong pagtuo, ingon ani, sama na nas pagsaway o criticism. Dili tanang pagsaway dautan. Napoy pagsaway nga maayo. Inana pud ang debate na ay constructive, napoy destructive. Gani ang debate para nako makatabang ni og kana ganing pag-umol sa atong kinaiya sa mga dialog. Sa una, bago pa ko ani, dili kay ko muinit. Hantod karon gani na muinit pagyapon ko, pero arang-arang na kumpara sa una nga kanawang wa pa ko kasulay. Oh. Kana galing musaway og mga debate, sulay sila mo padibateha, di ba? Dali kay muinit. Una nga dilay mo kanang mga tao nga musaway na mo nga makigdebate mi. Kami gani nakat-on nami nanay mga higayon nga mukalma mi kay dugay mi muinit kay naanad naman mi. Oh, ambot ka sa uban. Pero kanang maglikay og debate, pasug-sugda og kuan kanang pangutana ana dayon. Di mo magparehas, di ba? Muinit dayon. Daghang kong na-encounter ana nga kanang manaway og debate, mayon nga undangin ninyo na kay dili na maayo. Pero ang ilang tunada sobra pas nakigdebate. Mamirsunal, no? O i-look down na ta. Daghan ko, i-block na ka. O, bang kusog kayo mo saway og debate, pero ipang-block na ka, kay wala nasuko na. Okay. O, so mauna, no? Nakoy naibawan na ba nga, ang kusog mo saway og debate, lain po kay batasan. Di ba? Kay kung sila po istoryahon, makikistorya ta nila og mahitungod sa pagtuo, dali masuko. Di ba? Kabantay mo na mo igsoon. Oh, muna nabantayan ako. Daghang mo himaraot og mga debate nga musaway, mudaot, pero sila dili sila maayo makikistorya. Dili masuko. Daghan jugong na enkwentro ana, dili ko maghingalan, no? Oh, mao na nga. Now, kami nga mo engage og mga debate, mga siip, dili man mi perfect, musipyat gyapon mi. Nami mga weakness gyapon. Oh, pero ning kamot mi mga makaton. Makaton. So mauna mga igsoon. So ato ta balik ta sa kinibang atong gisgutan. Oh. Karon kinsa man gyud ang gitagaan og authority ni Jesus Christ nga gipasabot ba atong giingon ni Pablo sa Roma 10:15 nga sa pagsugod atong gikutlo, Roma 10:15 nga. Unsaon man nimo pagsangyaw o pagtudlo kung wala ka gipadala? Ang laing term ana, unsaon man nimo tudlo o pagmensahe sa pulong sa Dios kung wala ka gi-authorize. Importante gyud ang authority mga igsoon sa kanang gitawag og pagtulunan mahitungod sa panaghiusa. Na ay kung ingnan ninyo nga si Kristo wala magtudlo og panaghiusa. O katulang niyahat siya sa amahan, nga niingon siya amahan. Mausa unta sila maingon nga ikaw og ako usa. Muna ina sa una-una ni Kristo. Muna mamalandong ta mga igsuon, kita bang mga Kristohanon karon ato ba yun ang pamalandungan o gayo kanang teaching ni Jesus Christ mahitungod sa panaghiusa? Daghang kong nahibaw-an nga kontento ra sila ng mag-iya-iyatag mga grupo ba? Lain-lain og mga giilang mga labaw. No? Ang uban, kontento sila nga, sige buloy. Uban mayon si executive minister. Kana ganing executive minister, usap mo na sa example nga, kana bang musaway anang kanang titulo nga Pope o Santo Papa kay wala kuno sa Biblia, litra po litra. Sila nga gasaway, nga apod sila leader, nga gitawag nila sa titulo, nga wala po sa Biblia. Rasa ng executive minister. Kung kanang mga iglesia ni Kristo, musaway man sa Katoliko, sugkay na musaway nga namutuo mo sa Santo Papa o Pope nga di man na mabasa ng litraha. Okay. Kaya nga mabasa po din ng leader ninyo kanang iyang titulo nga executive minister. Siguro na minister pero kanang i-combine ng executive o minister, wala ko kabasaan na. Abot og nakabasa ba mo na?
O pero ang meaning, dili na daotan. Kay leader man na, but pasabot o. Mo na ka ng pope. Muna ba nga, saway-saway mo og termino, nga kamo na apod, lahi lang inyong description. Pero kung sabton, maura na, leader. Di ba? O. So, mao na mga igsoon. So, kinsa man gyud ang unang gitagaan ni Kristo og authority nga manudlo. Kay mo man na iyang giingon ni Pablo sa Roma 10:15, unsa man nimo pagsangyaw o pagpanudlo o mo preach nga katuhuan ka kung di ka authorize. Kay parehas nas gobyerno, dili ka pwede magtudlo diya sa mga eskwelahan sa DepEd kung dili ka lisensyadong maestro. Nya, proseso na. Dili ka matagaan dahil authority, kinahanglan mo pasa sa kang exam. Di ba? O, kana pong mga presidente, dili ka basta na lang mahimong presidente kung dili ka moagi og proseso. Di ba? O. Ay proseso na mga igsoon. Kanang mahimo kang Chief Justice. Dili na pwede nga maayo ko balaod, may kuha ng kanang mga lubboks. Ako mo'y mahimong Supreme Court. Di na pwede oy. Naanay proseso. Sundo ng proseso kanang gitawag og protocol. Sama atong pandemic, kinahanglan mo subay tag protocol kay kung di ta mo subay og protocol magkalanrakas ta. Si Kristo sa pagtukod niya og simbahan o iglesia, naa mo pay protocol. Now, dili mabasa ng word protocol, pero ang gipasabot mao nang sistema ni Kristo giunsa niya pagtukod og simbahan. Now, si Kristo nagtukod siya og simbahan, iyang giorganize una, gipanggather niya nga mga sakop una mga apostol. Ug mo ni ang unang gitagaan niya authority nga nasa San Juan kapitulo 20 bersikulo sa itong bersikulo hasugod 19 hangtod sa 23. Basahin niyo. San Juan kapitulo 20 19 hangtod sa 23. Basahin niyo na mga igsoon. Ang unang gitagaan og authority ni Jesus Christ nga manudlo. May kag manudlo, apil na po na mo interpret. Okay. Kanagong sinulat, manudlo og sinulat, i-interpret mo po na. Di ba? Kasi ng mga lubboks na to, i-interpret mo po na. No. Ang unang gitagaag authority ni Jesus Christ sa iyang New Covenant Kingdom, ang mga apostol. Basahin niyo. Mauna nga, kanagaling na grupo po doon nga, maingon sila nga, CCF, Christ Commission Fellowship. Ako kay kong pangutana na, kay kanagong word commission, ito pag-commission ni Jesus Christ ng grupo ha. Unsa mang bahina sa history, unsa may ebidensya, kaya kanang grupo ha, CCF, no? Sa iluwal lang ko ha, pero kamatuuran okay. Kinsa may commission anak, kanang grupo ni Peter Tanchay sa akong nahibawan kanang CCF daghan na mga membro. Kay maayo ko ng ilang preacher, no. Amo mga igsoon, no, basta nagali maayo manudlo, ay din mo tungod kay may mawali, may mutudlo. Tanawa sa nang iyang credential. Authorized ba siya? Tinuod ba gyud siya nga gi-commission? Sa Biblia, mo ni pangutana na to. Giunsa man pag-commission ni Jesus Christ ang mga apostol? Personal yun nga iyang gipangtudlo, di ba? Ay kay ang mao nang bahin-bahin gutaron sa kalibutan sa atong mga grupo sa pagtuo, kay lahi ang atong definition anang gi-commission. Ang definition nato sa gi-commission nga kanang mubasa og Biblia din og naanay na sabtan, moingon din manudlo, sabto na din nga gi-commission. Amo man ang nadaghan ning relihiyon kay daghan magkahimo ana, di ba? Pagbasa ni Felix Manalo og Biblia, sa akong nahibawan gali si Felix Manalo nagbalhin-balhin pa to siya og mga grupo. Ahya sa naghimo og kanang iyang grupo na gyud niadtong 1914 dinis Pilipinas, then gigamit niya ang ngalan ni Kristo. Unya agi na pagbasa og Biblia. Kay na-offended man siya dito sa iyang mga gibalhinan. Una gyud na-offended siya sa Katoliko, mo na iyang gibiyaan, adto siya sa Adventist at sa pato. Dagan tong gibalhinan si Felix Manalo. Dayon, yang una-una, naapoy mga sayop. Dayon gani,
o motong na di lang ko ka size sa tibok istorya, basta nisulod ko no siya sa kwarto, yang giingnan niyang asawa nga di siya kanabang baldahon, mga tulo ba ito kang gabi, may kaon-kaon, basing na siyok ko, basta inana. Gabasa sa Biblia. Dayon, pag humaniyag basa sa Biblia, unsay iyang interpretation, may unay siya nga, gi-commission ako. Ingunana ba ko nang mag-commission si Kristo? Kung ingunana ang sistema na to nga, kung mabasa tag Biblia din, unsay atong nasabtan mo, ingon na din tag i-commission, dili na mao mga igsoon, mo nang nabahin-bahin ta. Dili na mao ang protokol. Kay bisan kinsa, mahimo mo basa og Biblia, mahimo mo kutlo og bersikulo, mahimo galing mangupya og ngalan sa Biblia, then ingalan sa pundok. Need mo na. Nya nga itong gobyerno po, wala mong good pa'y balaod nga prisuhon ng mangupya og ngalan sa Biblia din mag-organize og laing grupo. Wala man po. Wala may... Wala, di ba? Amot o kamo nakabasa mo. Kay ako, wala ko kabasa o... Di mo po kuting basa. O mga balaod kay dahil mo nitong pagbasahon, no? Wala na tayo panahon ba nung basa ng mga lubos. Mangutana ko ng mga nag-eskwela o kabugasiya, no? Naabay balaod ang gobyerno nga prisuhon kanang mangupya og ngalan sulod sa Biblia, then magmuni ingalan sa relihiyon nga tukuron. Wala. Way balaod ang gobyerno ana, mao nang daghang kayong gahimo ana. Di ba mga igsoon? So muna ni daghan ning relihiyon nga gagamit-gamit og Biblia, agi ana nga prinsipol nga kung makabasa og Biblia o unsay nasabtan, mulahi sa Katoliko, mulahi sa Protestante, maghimo na pong laing grupo. Then, mahingon na rin, gi-commission na mi kay nanudlo mi og Biblia. Dili man na mautahon. Mudaghan yun ang relihiyon kung ingon na atong sistema sa pagsabot sa gi-commission. Kung basahan na to ang Biblia yun, giunsa ni Kristo pag-commission ang mga apostol. Kaya sila man ang unang gitagaag authority. Gitudlo gito niya, gipili gito niya personally, di ba? Gitudlo. Oh. Ngayon, gitagaag authority sa pagdili o pagtugot. Gitagaan pag authority sa kanabang pagpasaylo og mga sala. Mo bitaw nga nay sacrament of confession, kanang kumpisal. Basahan ninyo kanang Juan 20:23. 1:20-23. Ang mga apostol nga gitagaak authority ni Kristo, giingnan sila ni Kristo. Bisan kinsang sala nga inyong pasayloon kini. Ang dili ninyo pasayloon, dili usab pasayloon. Mga igsoon, ang sa una abi nako og ang interpretation sa mga dili Katoliko o Protestante may husto. Na ang buot ko no ipasabot ana, dili ko no nang magkumpisal ta sa pare then pasayloon tas pare, dili ko no na kana ko nung Juan 20:23 ang ipasabot ko no ni Kristo ana, kana bang magpinasaylo ay tagsala kanang panitan makasala kana ko, pasayloon kana ko, then makasala pug ka makasala ko nimo, imo pug pasayloon kanang magpinasaylo ay ta. Tinuod na teaching si Jesus Christ ana, pero kanang San Juan 20 San Juan 20:19 o 23 gahom na sa pagpamasaylo nga ang gikasangkapan ni Kristo, ang gitagaag authority ana, gikasangkapan mga ministro, mo pasabot ordain. Ganoon kay pag ingon ni Kristo dia San Juan 20:23, bisan kinsang sala nga inyong pasayloon gipasaylo, ang dili ninyo pasayloon dili usab pasayloon. Na may option nga pwede po sila dili mapasaylo. Di ba? Una ang sacrament of confession nga ang mo-administrate ana mga ministro. Nabot pasabot, unsa man nato nga aron mo pasaylo ang mga ministro nato, di mo pisal ta. Kaya saan po nila pagpasaylo nato kung di ta pisal. Di ba? Kunya, kung basahon nato ang mga early Christians, giunsa na nila pagsabot ng San Juan 20:23, nasuta mo yun na ko na sa kanaganing gitawag ko mga church fathers. Kamo mga igsoon, no? Kung gusto gin mo makorek inyong interpretation sa Biblia, ayaw mo
igo lang mo mabasa sa Biblia din ang inyong gamiton sa pagsabot, ang inyong sa ato ng panahon ron, ang atong private ba? Ayaw, ana. Aron makasiguro ta nga sakto ba atong interpretation, udangop ta sa history. Udangop ta sa mga early fathers, sama ato ni Obispo Ignatius, St. Ignatius of Antioch, Polycarp, katong mga Christian ba sa una ba nga nakita gyud, natudluan gyud sa mga apostol, sama ni Bishop Ignatius of Antioch na ikatulong obispo sa Antioquia. No? Usama na sa obispong Katoliko nga disipulo gyud ni San Juan, si Obispo Saint Polycarp, o nga disipulo gyapon ni San Juan. Obispo gyapon ng Katoliko. O disipulo ng San Juan. Sa ilang mga sulat nga wala na rabas Biblia, no? Mo na nga kung magsalig lagin mong Biblia, Bible alone, makulangan yun mo sa kamatuoran. Kay daghan na bang kamatuoran nga wala na masuwat sa Biblia, no? Bisan sa Biblia mismo mabasa na nga dili tanan na sulat, no? Nasa Juan 21:25. San Juan 21:25 nag-ingon diha, no? Nga daghan pa kunong gibuhat ni Kristo wa na masulat. Nga kung sulaton pa kuno, bisan gani ang tibuok kalibutan dili ka sudlan nga makaigo gyud sa mga basahon. Oh, hinuon hyperbole nga pagkaistorya dili gyud ingon nga di masulod no pagkadako aning kalibutan. Ang gipasabot lang nga daghan pa gyud nga wala masulat. Unya, unsa man ang gibuhat ni Kristo nga wa na masulat? No? Kanang mga buhat ni Kristo mao na pagtudlo o pag milagro. Totoo pa, sa iyang gitudlo, na wala masulat. Nga, kinsa may nakahibaluan ng wa na masulat, di, kadtong mga tao nga, ang ilang existence, maganid yun nato ang history, panahon sa mga apostol, wa may lain kong simbahan doon nga ang existence, masumpay yun sa mga apostol, Katoliko naman. No? Muna nga, ang Katoliko, mo'y labing nasayod, unsa tuwa na masulat, nga tinuod hapon. Kaysa mga grupo nga awahin na grupo nga 1984 lang kasugod. Nga moingon na sila kung bright aning Biblia. Yun sa pag-ingon ninyo nga bright mo aning Biblia nga wala pa man mo sa panahon sa mga apostol o sa 2nd century, 3rd century, 4th century. Asa man mo kahibalo at tuwa na masulat nga gipasabot ni San Juan nga wa na masulat. Asa man mo kahibaluhan ha? Nga di man galing umutuog tradisyon. Diba? Ang tradisyon sa mga apostol dili tanan na sulat. Juan 21:25. Si Pablo gatudlo sa 2 Tesalonica 2:15 nga ang huptan kuno nga panudlo nga atong tuhuan gitawagan niya tradisyon. Basahan ninyo ikaduhang Tesalonica 2:15. Unya ang tradisyon para niya nasulat o gibinaba na lang by the word of mouth. So dili tanan nasuhat lagi. Una nga, kanang sula eskriptura, di gina tinuod. O di gina, sayop gina mga igsoon. Sula eskriptura ang nasulat lang, pulong sa Diyos. No? Di gina katuhuan, no? Ang gitudlos Katoliko, kung mutuo magataan ng sula, pero dili eskriptura, sula eskriptura. Kaya kung mayroong kag sula eskriptura, ang pulong sa Diyos na sulat lang sa Biblia. No, dili na mao mga igsoon. No? Ang gitudlo sa Katoliko, kung sula manggali ang atong himuong unang pulong, sula verbum Dei. Only the Word of God, whether written or unwritten. Muna ang gitudlo sa Katoliko. Ang gitudlo sa Katoliko, nga mo'y sakto, sula verbum Dei. Only the Word of God. Mayroon kag Word of God, duha na ang gipasabot ana nasulat o wa na masulat. Kay kung moingon kag sula eskriptura, pulong sa Dios, ang pulong din sa Dios ang nasulat lang, di mo na mao. So, di ba? Pagkadaghang wa masulat sa Biblia nga tinuod gihapon. Kanang giunsa man pag-interpret sa mga Kristiyano kanang Juan 20:19 hangtod sa 23. Tanaw ni mo na sa history sa unang siglo ikaduha o ikatulo. Kay kung magsalig ra ka sa mga tao nga ang ilang mga grupo awahiran ng himugso, magpataka ra na silang sabot. Nya mauwat ra ba ta kay wala pong tinuod. Di ba? Unang nadaghan ng relihiyon. Mga igsoon. Di ba? So
Daghan pa kay kung isgutan aning issue mga igsoon, no? Ang una gitagaag authority ni Jesus Christ nga gi-commission gud mga apostol. Then ang pangutana karon, mga apostol man na veritas dili man na inyong mga obispo. Now, tanaw ni nato ang apostolic succession. Giunsa man paghatag og authority sa mga apostol sa ilang mga gitagaan og authority. Klaro man na sa Biblia, laying of hands kanang gitawag og ordination, pagpandong sa kamot. Kinsa ang gitagag authority sa mga apostol? Sila na po dayon ang muhatag authority sa ilang mga sumusunod. Mo man ay line of succession bisan sa atong galing gobyerno ingunana mo pod. Kung mamatay na tong mga authority sa una, ang musunod katong na pong gitagag authority, sila na po ang muhatag authority. Di ba? Di ba? Para sa amahan, ang muhatag authority sa anak siya. Then, ang anak po, na po siyang pamilya, ang muhatag na pong authority, siya na po, inana mo pasa-pasa ba? Inana. Inana. Karon, unsa mang simbahana nga ang authority gikan gyud sa mga apostol. Roman Catholic naman, no? Mga igsoon. Unang para nako, ang authority sa pagpanudlo nara sa mga obispong Katoliko. Kaya kung mayroon ka nga, CCF Peter Tansay, 1984 kasugod sa Pilipinas pag yun. Kinsa may gahatag ang authority ni Peter Tansay? Siyempre, si Peter Tansay pangutanon mo, ingon yun, wala tao nga kakuha na ako. Ang ako lang nga, nagbasa ko sa Biblia. Then, na ako'y nasabtan, so mo na to iyang bot pasabot ng komisyon na siya. Dili na mao. Daghang gahimo ana, then naghimo puglaing mga grupo. Di ba? Pagkadaghan, E.D. Villanueva, Apollo Kibuloy, Felix Manalo, Charles T. Russell, isa pa, Joseph Smith. Pagkadaghan mga igsoon gahimo ana, wala masubay ang protocol sa Biblia. Pero kaarikas Katoliko, subay yun, gano'n. Kinsa may gipasabot ni Kristo nga muak sa iyang pagka-universal pastor, kanabang pagka-chief shepherd. Kinsa may nagtudlo nga si Pedro may unang gitahasan niya na. Katoliko na po gihapon. Di ba? Juan 21:15-17. Unsang grupuha ang nagamit ana nga bersikulo nga si Pedro maoy representative ni Jesus Christ. Kinamang representative. Sama gud sa gobernador, kung muadto siya sa laing dapit, ang iyang vice mo iyang representative. Ingunana, si Kristo pa di kahibaluan na. Ang mayor, kinsa may iyang representative, iyang vice. Oh. Sa Biblia, kinsa man gyud ang gipasabot ha, ni Kristo nga iyang representative. Simple ra kayo. Muadto ta atong bersikulo nga katong mukayab na si Kristo sa langit. Kanang musakan na ba siya? Atong tanaw nito duki una to ang Biblia. Hala, kinsa may iyang gitahasan anang iyang pagka-shepherd. Oh. Si Pedro man basahan ninyo Juan 21:15-17. Katulog yun ingni si Pedro. Pedro, atiman na ang akong mga karnero. Buhat man na ni Kristo. Anong pag-atiman sa karnero? Kinsa may iyang gibilan ana, universal na kay ang katawhan ni Kristo, karnero ni Kristo, tibuok kalibutan. Ang atong obispo, limited man ang pagkapastor, di ba? Ako naman yung naiskutan sa miyagi na itong programa. Mga district lang ang ilang pagkapastor. Pero ang pagkapastor ni Pedro, maunang pagkapastor ni Jesus Christ kay universal. Pedro, atiman na ako mga karnero. Unsa man na mga karnero ni Kristo, universal. Nasa ato pa diay, sa dihang taliabot ng mukayab si Kristo sa langit, si Pedro may iyang gipasabot, iyang gi-appoint, dili mabasa ang word nga appoint ha, gipasabot, gi-implied lang niya, nga si Pedro may muak as a universal pastor. Pedro, atiman na ako mga karnero. Sa ato pa ang katungdanan, nga gibuhat ni Kristo nga ato yung gihata mo pa ilalom kanang katungdanan ni Pedro, dili ng kang Apollo Kibuloy, E.D. Villanueva, o uban pang mga grupo, diba? Dili kanang katungdanan ni Pedro. Kinsa may nagsalo-salo ana, mga santo papa, diba? Una nga ang tinuod nga authority
nga asa mga Santo Papa o ang ilang mga subheads na may mga subheads kanang mga obispo. Kaya actually kanang atong hierarchy sa atong simbahan, ako di ko maulaw mo ingon ninyo, gikopya mo na sa mga gobyerno. Saan pa ka na itong mga military, asa mo ilagi ka ng ilang gikas, general, paingon sa mga subheads. Isa ng education na ito, kanang dipid. Kung sa may pinakalabaw, secretary. Nainay mga subheads po, mga supervisors, mga superintendent, down to the principal, asa mo na gikopya nila? Ay, kung ikinang katoliko mo yung kopya na. Diba? Simbahang katoliko. Diba? Siguro mo ba, niliingon nga directly gikopya, pero saan nagkataon lang. So, yung kinsay nag-una, anak, katoliko. Diba? So, mauna, ang katungdanan ni Pedro mo'y atong hiusahan. Isa may gasalo-salo lagi, anak. No? Isa gasalo-salo, anak. Mutanan ko ninyo. Muna ako, mayon ko nga, the one having authority. Kung masunod yun na nga protocol, di kita mabahin-bahin. Ano mabahin-bahin man ta nga? Dili man ta mahago o mayon ka ko sa mga isaktong pagsabot ani. Nainumdum lang ko ni Jeff Cavins mo ni kanina nabilin nga mga minutos ako nang i-share ninyo tong si Jeff Cavins. Ako ning nakita ni nga video sa EWTN kanang Global Catholic Network, no? Nga ang founder ana Madre kato si Mother Angelica. Usa sa programa ng TV, kung na kayo naroon, international na global na sa internet, na po sa single sideband, basta kayo na anak, okay. Yan na sa Australia po, na po sa Canada, na no, Pilipinas, wala pa diri, no? Pero mutanaw ta na sa internet na lang, okay. Katong program na Journey Home nga ang guest si Jeff Cavins na former Katoliko gid siya pagsugod pero nabalhin sa Protestant na himong minister yun. Ngayon, di ko na ako maistorya ni tanan kaya ano man ito yung panahon, no? Gamay pila ng minuto. Ako lang imubo, no? Musyort lang yun ako nga. Si Jeff Cavins, sa dihang, di lang na ko isulti ang taas man kaya yung conversion story ko na nabalik siya sa Katoliko. Sa dihang nabalik na sa Katoliko, i-invite siya sa Journey Home program parang i-share niya iyang ganong nibalik siya sa Katoliko. Ang dili na ko malimtan sa iyang gipamulong, ingon siya nga, gikapoy na ko sa paghimong Santo Papa sa akong kagalingon. Ano, kay, hago kay siya, katong pastor pa siya sa Protestante nga, non-denominational na bagito nga, wala siya naglaing gihangad ba nga labaw pa niya, nga siya ra. Hindi ko siya mangutan na yung mga sakop, hago, siya may kumbag na kuha niya, hago, yung kay siya. Gikapoy na kuno siya na, labi na kay ubang mga pastor nga parehas niya nga di po mo parehas, apoy kay sigig debate ba? Eh ano man, kay matag ministro, leader nila, murag popol, kay mo may magbuot sa interpretation. Kikapoy na kuno siya na. Unang, nakasabot mong kuno siya na, mo bitaw nga si Kristo kuno, ipili niya si Pedro. Para nga din nakamahasol na mahasol pa magana nga kana ramang katungdahan ni Pedro may atong kanawang sundol. Kinsa may nakapuli ni Pedro, si Lino, si Clitos, Clemente, di na ko ka-memorize ang kadagan hantod sa atong Santo Papa. Karon present Pope Francis. Kung musalig lang mo tataanan, masaag paguta? Maghimo paguta laing grupo? Tingali, nagalan ang mga pangutana ng God nga, di man perfect ang Katoliko. Dili bitaw, kinsa ko'y perfect na to? Di ba? Mo na himo ang rason ka ng mga dark ages, katong Inquisition, katong Chapato. Dili man nakalikay ananaamang yun. Bisan sa Biblia, pag kanaghang patay. Di ba? Si Moises gani, nakapatay. Si David, pag kanaghang napatay, si Solomon. Yan, nawala na ba? Muingon ba nga, dito tinuod tong katawan sa Ginoo kaya mga sakop, nakapatay. Wala ta muingon nga, sakto to ilang gibuhat mo na yung mga bad history sa gingharian sa Diyos. Pero rin na himo na ito nga, imong i-invalidate ang Katoliko tungod kaya na yung mga Santo Papa, mga kasalan, mga tinuod mo na. Pero ayaw ninyo lahapa. Ang simbahan, Hospital of Sinners. Hindi na mga santos tanan. Okay, hospital man, sa ito pa, muna mo, natin simbahan, mga kasasala ta.
Kaya maulian ta. May to nga ang simbahan, kuan Museum of Saints. No, Hospital of Sinners. Muna na kita simbahan kay kabalan mo na diha. O kanalang misa o kanako kay tambala na. Yung sa may gingon ni Kristo, isa tong mukaon sa kong lawas, muinom sa kong duko, makabaton o kinabuhing dayon. Kana pa lang sa mag-realize ta na asa man na makaon sa misa naman na Holy Eucharist. Niya sa misa Katoliko ba yun? Hindi yun kayong kuanay kanang salita na piki. Kay ang authority klaro man. Kung doon ay mga grupo nga maghimo-himo na nyo ay authority, kamo lang mo na mga grupo ha. Mga kulurom, di ba? So sa iluwa lang yung mga igso, no? Pero mo na ang tinuod yun. Di ba ka makalikay yung kulurom bisan sa itong mga lisensya siguro na po siguro yung mga kulurom kung magama ba o kanang uban na kanang ilang pagka-maestro kulurom o nang gama-gama o di igil tinor naman na sa simbahan na po tayo mo tunay nga katudlog Biblia tinor na yun ayaw subayan ninyo ang history ang authority o na ako hindi naman kumago tinor lang kung ako magsalig ako mag-interpret sa Biblia pagkadaghang lisod tubagon pero, di naman ko, ari mo sa akong simbahan, ingon si Jesus Christ. Ang simbahan nga akong gitukod, matod pa ni San Pablo, haligi og sukaranan sa kamatuoran. Ano maghimo ba mong gitag ato? Madaghan na da, mura ba na sinugdanan sa mga bayasis? Okay, so, mo na, tanawa na mag-post ko sa Facebook. Ang mga Katoliko malipay, pero pag magbasa, katong mga di Katoliko, mapungot. O, uban mo, hilaw, mga uban mo, di kagwanta mo, comment yung maot. Ako na, immune ako na. Kasi po, ma-emotion po ko, mapataka po kong tubag. So, ingon na mga gusto na, kung wala pa unta na, wala pa unta na mabahin-bahin, ano mo comment man po maot kung mag-post ko. Diloy, ang mag-comment o maot, katara man po mga dili Katoliko, di ba? So, walang ko ikong panahon, okay? Hangtod sa sunod Sabado pohon, either si attorney or ako, depende lang no, mga igsoon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen.